Personal nga nanguna sa pagsusi si Cagayan de Oro Second District Representative Congressman Rufus Rodriguez sa kadaot nga hatod sa pagyo sa usa ka flood control structure sa daplin sa Cugman River sa Baloy, Barangay Tablon, Dakbayan sa Cagayan de Oro. Atol sa pagkusukuso sa bagyong Basyang, si kanhi Barangay Kagawad Elmar Cotiamco direktang mitaho sa kahimtang sa flood control structure ngadto kang Congressman Rufus. Hinungdan niya nakikalayon dayon siya sa DPWH Second District Engineering Office. Pinanguluhan ni District Engineer JP Lizondra. Atol sa inspeksyon, gipasabot ni Lizondra nga ang kadaot sa struktura sa flood control tungod sa kusog nga bulog sa tubig nga mikankan sa yuta sa suba nga bahin sa struktura. Gipasabot man niya nga ang kusog nga pressure sa tubig sa suba sa bahin sa yuta nakadaot sa konkreto nga nagatubang sa struktura sa pagpugong sa baha. Ang tubig nisulod sa gapo unfunded, unconstructed section sa upstream nga bahin sa dike. Ang nag-abot nga tubig na bahin nga nagdagayday subay sa suba paingon sa Butuan Cagayan Iligan Road ug may bahin paingon sa yuta nga sa flood control structure. Ang tubig nagdala usab og lapok, yuta ug mga tinumpag nga nakadugang sa pressure sa struktura ug nakatampo sa kadaot. Pipila sa tubig sa suba midagayday paingon sa BCIR samtang ang uban paingon sa kilid sa yuta luyo sa struktura sa pagpugong sa baha. Giklaro usab ni Engineer Lizondra kang Congressman Rufus nga napabiling intact ug stable ang pundasyon sa flood control structure ug 80 metros lang nga bahin sa konkretong facing kung tapping ang naguba. Iyang gipasaligan si Congressman Rufus nga ang proyekto nga gipatuman sa R&D Builders ni paubos sa makuting nga monitoring atol sa pagpatuman ug nituman sa specification sa kontrata niini. Base sa monitoring ug inventory, maura kini ang flood control structure nga gipatuman sa DPWH Second DO nga naapektuhan. Wala laing struktura ubos sa DPWH Second DO ang nakaangkon og kadaot. Nihangyo si Congressman Rufus sa R&D Builders ug DPWH Second District nga mo sumiter kaniya og written report sulod sa 10 ka adlaw. Ang duha ka partido miuyon sa pagpatuman sa hangyo. Gidugang ni Engineer Lizondra nga andam ang kontraktor nga mohimo dayon sa kinahanglang repair works nga walay dugang gasto sa bahin sa gobyerno. Gilauman nga mahuman kini sulod sa tulong ngadto sa upat ka semana. Katropa aron malikayan ang disgrasya sa kadalanan kinahanglan aduna kay tinaw nga pananaw. Tomorrow Vision X Plus Capsule para sa nakahiusang Pilipino sa Pilipinas, Marico Dino, XFM News.